Buwan na may buntag isang live test programas Dimbangan sa Katarungan. Kumusta? Welcome sa atong tulumanon. Maayong buntag diya, may gabi, may ulto, may kadlawon diya sa gawas sa nasod. O diya po sa California, maayong gabi diya ni Mr. and Mrs. Discoro Bago. Ang ato usa sa mga supporter o nagasuporta diri sa buhat diri sa Pilipinas. Maayong gabi diha o katong binaot na mo sa maayong panglawas. Depod sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta mo diha og maayong adlaw o katong binaot na mo sa maayong panglawas. Alang sa mga viewers nga dunay mga pangutana, i-chat lang katagaan ta nagpagtagad magaigsunan kay daghan ta karon og mga isyu nga atong hisigutan tubago nato ang mga pangutana o usab magtuon busta sa mga doktrina nga makahatag nato og insakto nga pagtulunan nga mosangko ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. So, salamat sa mga pagpaluyo o alas sa mga viewers ng mga Adventista, i-share tong live aron sa mga daghan igsuon ang sayod sa kamatuoran. Okay, sa Biblia magigsunan atong isgutan sa pibilang ka mga minuto. Kung mangita ta og kamatuoran, wala na ilain nga libro nga imong basahon kundi ang Biblia. Tungod kay kung ang uban nga mga pundok nagsalig sa mga referensya kasagara sa mga ilang mga doktrina naa sa mga referensya, no, labi na sa mga RCC, mga Roman Catholic. Ang ilang gitudlo sa mga tao, daghan ang tradisyon o niya gamay ra ang naa sa Biblia. Mga doktrina mahisunan nga hinimo lang magtao o mao na peligro. Nga naman kay matud pa ni Kristo nga sa Marcos 7:8, kawang lamang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo. Ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lang magtao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios o niya gipalabi ang kalagdaan nga hinimo lang magtao. Kana magsunan nga mga pagkasulti ni Kristo, dili na siya basta-basta. Kaya kung imong tanaw diya ang mga bersikulo, imong analyson niya, wa kay kaluwasan ang mga tao nga nagsimba kung ang doktrina hinimo ra pod. Hinimo ra pod nila. Dili hinimo sa Ginoo. Kang Kristo lang nga pinulungan. Muna nga ang uban masakitan kay di mamutuos pulo ni Kristo. Di mutuos Biblia, unya gusto langit pero dili mutuos Biblia. Sige sampit sa ngalas Ginoo pero dili mutuo unsay gisulti sa Ginoo. Managingon sa Lucas 6:46 nga nganong motawag man kamo kanako Ginoo apan dili mobuhat sa akong ibubuhat kaninyo. Matud pa ni Kristo nga daghan ang nagtawag kanako Ginoo apan dili mobuhat ug dili motuman sa mga sugo. So iyang gi-conclude sa Marcos 7:21 nga daghan ang nagtawag kanako o Ginoo apan dili tanan makasulod sa ginharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kubot-on sa akong amahan nga naa sa mga langit. Sa ato panay kondisyon ang pag-adto sa langit magigsunan. Mao na nga alang sa mga basher na to diha, ay problema na. At least nga masayon mo sa tinuod. Matud pa ni Bertley Cadalio
tanan SDA kay ang mga maayong balita maoy hinungdan na bungkag ang kasuguan unya kay wa man hatagi og bili sa SDA ang dugo ni Kristo nga nagabungkag sa kasuguan, luoy kaayo ang tanan. Tanawa mo, ikaw giluoy. Asa man kuno mabasa nga ang dugo ni Kristo nagabungkag sa balaod? Pag sure. Asa man mabasa nga sa kamatayon ni Kristo nawala lugar ang napulo kasugo? Kung naamang ganing gibungkag ang kasuguan, pinagi sa kamatayan ni Kristo, dili ang napulo kasugo, kantong kasuguan ng mga seremonyalo. Mao man wala masabtikot man ang luoy kayo ang mga tao igsuon nga di kasabot. Magkabasa lagi gibungkag ang kasuguan, iapil ang napulo kasugo. Unya nagsige giingon gibungkag pero mutuman pod. Mao na makalibog ng mga patulunan, makalibog ng mga doktrina, mga kaisunan. Wala may supak ang nag-iingon nimo nga naigibungkag ang kasuguan. Apan ayo apil ang napulo kasugo, duwa ni labot. Ayo iapil ang adlaw Sabado. Kay mo man inyong gibasihan gud nga Episodo 2 bersikulo 14-15 nga adunay gibungkag kasuguan, unya gilansang sa krus, unya iapil po ang napulo kasugo. Iapil ang Sabado. Na wala man labot sa pagbungkag tungod kay ang gibungkag ang kasuguan kadto mang sinulat ni Moises ng mga kasuguan. Dili man tong napulo kasugo nga gisulat si Ginoo nga pinagistudlo niya. Mao na wala masabti sa uban. Mo na giingon sa Oseas 4 bersikulo 6, ang akong katawhan ginalaglag kay nakulangan sa kahibalo o nalimot sila sa kasuguan sa Ginoo. Kay kung mingon lugar nga sa kamatayon ni Kristo gibungkag kasuguan, anong gasulti mas Pablo nga nagsulti mas Pablo nga sa 1 Timoteo 6:14 nga ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga magawas kini sa buling ug basaway hangtod sa pagtungas ng Ginoo. Ano iya man ang gisulat o niya gibungkag man ay? Mo na wala masabtis mga kanang subakiro sa napulo kasugo. Unya kini rimang mga tao nga musupak sa napulo kasugo, magsige pog tuman sa mga sugo sa napulo kasugo. Magsige ingon nga gibungkag naman ang kasuguan bad gilansang nas krus sa napulo kasugo, pero ang gasulti pod gatuman kay po mga sugo sa napulo kasugo. Mo na gitawag migala nga doktrina nga makalibog. Ang luoy kadtong mga tao wala magtumag sugo, mo ri pinakatinuod. Ay ingon diri tatanaw na gud ning Biblia mahigala. Usa tang para sa unahan. Sa Juan City. Usa giingon di sa Juan City. Ya bayad. Para masabtan gid ni Brother Caralio. Kay di mo kumutuon ning Brother Caralio nga wala mo tumag sugo sa sugo, tuman man ni. Kay wala pa ni mutuman, wala ni. Daghan gi preso ni. Wala ni mutuman. Juan City 49. Apan kining mga tawhana mga komun nga wali hibang kaagan sa kasuguan, sila mga tinunglo. Liman ka na. Kung wala ka hibang kaagan sa kasuguan, tinunglo ka. Kung wala ka magtumag sugo, tinunglo ka. Ngano man tungod kay ang Bible nagsulti sa 1 Corintios 6:10, so walay man nilapason sa balaod nga malangit. Nakaro kung masigi taglapas sa balaod kay magsalig ka nang giingon nimo nga si Kristo namatay na, ganyan ang suguan gibungkag na. Na di man mao ang gibungkag, di man mao ding giwala. Di man mao ang gilansang sa krus sa kasuguan. Kaya ang gilansang sa krus sa kasuguan kadtumang mga seremonyalo. O katong gisulat ni Moises ang balaod. Wala may labot ato napulo kasugo. Mo nay usa diha nga hunaon, wala may supak nang giingon nimo nga naay gilansang sa krus ang kasuguan. Apan ayaw lang iapil ang napulo kasugo. Kaya kung nimo iapil ang napulo kasugo, mo na magkapa-imperno nimo. Ngano man, kay dili mao ang pagsabot. Kay kung wala na napulo kasugo, kung saon naman ang giingos Biblia, Pinaday 14:12, nga ang katawhan sa Dios mao sila nga naglahutay pagtumag sugo. Usa man ay sugo ana, ug gibungkag na, ug giwala na. Inaon ang yawa na suko sa mga tao nga bantay na pulo kasugo. Pinadiyag 12:17. Nga ang yawa na suko sa mga taong nagbantay balaod. Mo nang uban mo tabang po siyawa. Mutabang sa kampanya siyawa nga di na mutubag na pulo kasugo. O di nang pahulig Sabado, mo ni kampanya siyawa ron. Ngano man,
walay mabasang bersikulo sa Biblia nga yawa nagwali nga ipatuman ang napulo ka sugo. Wala say mabasa ang bersikulo sa Biblia nga naingon ang yawa nga pahulay mo Sabado. Dita kabasa na. Ang nagsulti ana ang Dios riyon. Ingon ang Dios tumana ang napulo ka sugo. Deuteronomio 4 bersikulo 13. Niingon ang Dios Ezekiel 20:20 balaanan ninyo ang akong maadlaw Sabado aron mahimong timaan sa akong katawhan. Aron sila makailang ako busiba nga nagbalaan nila. So ang nagsugo nga balaanon ang Sabado, ang nagsugo nga tumanon ang napulo ka sugo ang Dios. So ang mga tao nga musupak ani, buti pasabot nga nagsunod sila sa sugo si Yawa. Kaya ang Yawa gusto nga ang tao dili mo to magbalaod ilabi na ang napulo ka sugo. Ang Yawa gusto nga ang tao di paulig Sabado. Tungod kay nabaw ang Yawa nga kun ang tao mabalaan sa adlaw Sabado, giilan nila nga adunay Dios nga naghimos kalibutan. Adunay Dios nga nagmugna sa tao kung imong balaanon ng adlaw Sabado. Og ikaw na ilhan pos Ginoo mo na diha nga ang Yawa dili gusto nga ang tao paulig Sabado. Ang Yawa dili gusto nga ang tao mutubag na pulo ka sugo. Gusto si Yawa nga ang tao mulapas sa pulo ka sugo. Tungod kay kung ang tao mulapas sa balaod si Ginoo, ang sala mo resulta og ang sala bayrag kamatayon o musangkon as impierno kung dili ang tao maginulson. Munang ikaw may luoy dili ang SDE. Ang luoy igsuon ang mga tao nga wa kasabot. Ang luoy kato mga tao nga naglapas sa balaod si Ginoo. Mo ni makaluluoy. Nganuman tinunglugod. Tinunglo ang mga tao nga walay hibang kaagan sa kasuguan si Ginoo. Unya ang tao malaglag kay nakulangan si kibalo o nalimot sa kasuguan si Ginoo. Tanawa ko ni Isaias 24. Sa Isaias 24 magsunan, nagsulti diha nga nasunog ang kalibutan, ang yuta na hugawan kay adunay gilapas ng balaod. 24 versikulo 5 ug 6. Nara ko. Isaias 24, 5 ug 6. Ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuluyo. Nini. Tungod kay ilang gilapas ang balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Nahugawan ang kalibutan, nahugawan ang yuta kay gilapas ang balaod. Og tungod niini tinunglo ang tunglo maoy naglamoy sa yuta. Og silang tanan nga nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta na nga sunog og yuta lamang ang mahibilin. Ano wala na ang gingon sa Biblia? Nga daghan ang mga tao nga masunog. Nganong masunog? Kay gilapas ang balaod sa Ginoo. Munay usa nga hinungdan mga kaigsuonan. Muna prayon tas pagtuon. So usa sa mga requirements nga tagaan tagpagtagan mga kaigsuonan ang mahitungod. Usa sa mga requirements nga tagaan tagpagtagan mga kaigsuonan mao kining bautismo. Ibalo mo kita nga si Kristo nagsugo sa mga apostolis. No? Matur pa ni Kristo nga lakaw mo sa tibok kalibutan. Iwali ninyo ang mayang balita. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo hukman og silot. Sa ato pa si Kristo may nagsugo. Ang gisugo ang mga apostolis. Apan aduna siya giingon nga apan ang dili mutuo hukman og silot. Ang konklusyon sa mga bersikulo mga kigsunan, dili tanang nabunyagan malangit, dili tanang nabunyagan maluwas, muna pinakatinuod. Bisan tuod nag-ingon si Kristo nga ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan dili tanan nabautismuhan maluwas. Ang pangutana nga numan, kay kanang giingon ni Kristo, apan ang dili mutuo hukman og silot. Muna'y usa diha nga bantayanan. Adunay partner ang bautismo sa tubig. Dili kay tubig lang human ana wala na, okay na. O dili na. Ngano man kay kun ari ka sa Juan 3, si Nicodemo magkaigsuonan nga niduol sa Ginoo. Unya niingon ang si Nicodemo nga unsay buhaton para makasulod sa ginas langit. Niingon ang Ginoo gawas kun ang tao igaanak sa tubig o espiritu dili siya makasulod sa langit.
Sa ato pa matuman ni Kodimo, usaon man ako pagsunod ng dako na mo kustagwang ko sinato nga. Ihimugso pa day ko. O sa Ingos Ginoo, gawas ko ang tao, igaanak sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa ginharias langit. Sa ato ba adunay partner, kinahanglan nga ang tao mabautismuhan, unya ang tao humas bautismo, anaa diha ang pagkamatinumanon. Kay sumala sa Mateo 28, mato pa ni Kristo, lakaw mos tibuok kalibutan, iwali ninyo ang may balita. Himo ang tinunan ang tanang kanasuran. Bautismuhi sila sa ngalan saman sa anak o sa balaan nga espiritu. Og tanawa, og tunuin sila sa pagtuman sa tanan nga akong sugo ninyo. Og tanawa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Nga sa ato pa, ang tanan nga nabunyagan, di lang kay taman ra humas bautismo, humas tubig. Adunay sugo nga tumanon. Adunay balaod nga sundon. Kaya kanang giingon diha nga apan ang dili mo tuo, dili maluwas. Usa man ang pulong dili mo tuo, kinahanglan nga mutuman. Kaya matubadi ang mutuo og magpabautismo maluwas. Sa tubahuman sa bautismo, kinahanglan mutuman ka. Unsa may imong tumanon, matud pa ni Kristo, ang tanan nga akong gisugo ninyo, itudlo nas mga tao. Mao na naas Biblia, mga kaigsuonan. Na karon, nganong naamay na bunyagan nga dili maluwas? Nga unta require man si Ginoo ang bautismo alang sa kaluwasan. E matud pa niya ang tanan nga motuo og magpabautismo maluwas apan nganong naamay na bautismuhan nga di maluwas. Kay di lagi mutuman. O dili mutuman. Bisan pag kapila pagkabunyagi. Kapila pagkabautismuhi. Pero kung di ka mutumas na pulo kasugo, kung di ka mutuman unsay naa sa gisugos Ginoo, di jud ka maluwas. Mo na pinakaklaro mga kaigsuonan. Tinuod nga requirements sa bautismo. Apan requirements gihapon ang balaod sa Ginoo. Ang bautismo requirement sa kaluwasan, ang balaod sa Ginoo ilabi na ang napulo kasugo requirement sa kaluwasan. Ngano man niya ang pahayag sa balang kasulatan. Sa Mateo 19, 16 ug 17, adunay taong dato patanon nga miduol sa Ginoo. Nangutana ang dato magtutudlo sa ibuhaton nako para makapanunod o makasulod sa kinabuhing dayon, makapanunod. Ingon na Ginoo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Kasato pa, requirement sa langit, pagbantay balaod. Requirement sa langit, ang bautismo. So kung ang tao na bautismuhan, apan wala magtumag sugo, di siya maluwas. Kaya partner mo na siya, di mo na pwedeng bulago ni mo. Dili mo na pwede nga, bautismo ra ka o niya, di ka mo tumagsugo. So, di mo nag-ingon ako, nga daghan ang nabunyagan, nga di ka maluwas. Tungod kay nabunyagan sila, bisan pag-insakto nga paagis bunyag. Bisan pag-immersyon, kanang paglubog sa tubig, kaya mo manikitulos Ginoo. Kaya kanang wisik-wisik, di wala mo na sa Biblia na. Kay mugna mo na sa Roman Katolik, kanang mga sprinkling na bautismo. Dili mo na biblikal. Wala man na itudlo sa mga apostolis. Na ang tao, ang batang gamay, bunyagan, o niya wisik-wisikan, wala na itudlo sa apostolis. Ang gitudlo sa apostolis nga ang bautismo ilubog sa tubig kung immersyon. So, bisan pag nabunyagan kag immersyon o ang imong bautismo insaktong paagi, pero wala ka magtuman og sugos Ginoo, dito ka maluwas. Kaya klaro mo ng bersikulo gud, dili mo na ingon may gala nga ato nang gitumo-tumo. Kay human ata na bunyagan, unya dili mo to magsugo, usahan pagkaluwasa. Na karon, daghan ang nabunyagan karon nga immersion gihapon apan kung dili sila motuman sa balaod si Ginoo, dili siya maluwas. Kay ang Biblia may gala di lang usa ka bersikulo. 31,000 usa ka katos ka bersikulo sa Biblia. Mo na nga pag-ingon diya nga ang tao na bunyagan maluwas, dili ka mo period diya. Tungod kay naa pa lang bersikulo nga requirements paingon sa langit. Usa niya ang pagbantay sa pulo ka sugo. Og sa napulo ka sugo na sulat diya ang adlaw Sabado nga adlaw sa pagsimba, adlaw nga ikapahulay. Nakarong nabunyagan ka, immersion, na Domingo ang pagsimba nimo,
Usa ang pagkaluwasan nimo. Nga Sabado man dito sa pulo ka sugo. Human ka na bunyagan, inya mukaon ka karing baboy, isdang wala himbis, uban pa diha. Usaon pagkaluwasan nimo. Oh. Human ka na bunyagan, unya nagbisyo gyud mo ka, inom ug sugal, unsa pa mga bisyo diha. Human ka na bautismuhi. Bisan pag immersyon. Usaon pagkaluwasa. Nga dili ang requirement sa langit kadto mang matinumanon sa balaod sa Ginoo. Mga tao nga nabautismuhan o mga tao nga nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo mao na ang magkaadtog langit. Dili magkaadtog langit ang nabautismuhan apan dili motuman og sugo. Muna klaro nga naa sa Biblia mga kaigsoon. Tungod kay saktong igos Ginoo lagi. Nga bunyagi sila, tuloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo ninyo. Unya karo kadaghan magisugo Ginoo diha. Apil man na pulo ka sugo. Oh, apil diha nga di mo kaon og karning baboy. Apil diha ang mga bisyo, pag-inom sa pagkahubog ilim, apil man na. Kaya na pulong mas Ginoo. Ang Biblia igsoon pulong nas Ginoo. Ang buti pasabot nga kung imong tumanon, imong supakon unsay naa sa Biblia, ang buti pasabot gisupak nimo Ginoo. Mo na giingon sa Juan 10:28 nga ang akong mga karnero nagasunod kanako ug ako nakaila kanila ug sila nagpatalinghog nako. Moto nga bulahan tong tao nga naminaw og nagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. So unsa man ning mga katawan sa Ginoo? Naminaw sa pulong sa Ginoo, nagsunod sa Ginoo og nailhan sa Ginoo. Usa na mga kaigsoon. Muna nga ang Biblia nag-require og bautismo tinuod na. Apan nag-require po siya sa pagbantay balaod. Umas bautismo naa diha ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Mao na pinakaklaro ito. Partner siya. Bautismo og balaod partner na. Dili pwede nga bautismuhan ra ka niya ang napulo ka sugo di nimo tumanon. Kay way kwenta ang bautismo. Walay kwenta ang bautismo magisun. Kung naa kay lapason nga balaod. Mao na giingon ako nga daghan ang nabunyagan nga di maluwas tungod kay humos bautismo lapas man wala magpahulig sa Sabado, wala mo tumag na pulo ka sugo, kaon sa mananap nga mahugaw, usaon pagkaluwasa. Way kwenta ang bautismo. O bisa pagkapila baka ituslo ka ng tubig. Pero wa ka motumag balaod si Ginoo. Aya pagunahon nga malangit ka. Tungod kay ang napulo kasugo or kasuguan sa Ginoo partner na sa bautismo. Mura bas pagtuo po, mura bas pagtuo ba? May mabasa na maluwas ta pinagis pagtuo. Ang kaluwasan nato pinagis pagtuo, insakto gina. Apan di pod ka luwason sa Ginoo, bisan pag naa kay pagtuos Ginoo, kundi ka mo magsugo. Di ka luwason. Di makaluwason. Tungod kay ang pagtuo, wala na makaepekto o wala na mutungha ang pagtuo para walaon ang napulo kasugo. Wala mutungha ang pagtuo para walaon ang Sabado. O wala mutungha ang pagtuo para hiluan ang mga mananap na mahugong ipakauna. Wala na. Wala na si Biblia magisunan. Ang partner sa pagtuo, balaod gyapon. Tanaw waragon ng Roma 3:31. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungos pagtuo wala gayon. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Sa ito pa, ang pagtuo adunay partner. Unsay kauban sa pagtuo, pagbantay balaod. Luwas ka niya. Unsay kauban sa bautismo, pagbantay balaod. Naagi ni partner. Ang uban ingon grasya na po. Apan na pangutana, ang grasya igsuon unsay partner. Wala ihatag ang grasya para walaon ang napulo kasugo. Wala ihatag ang grasya para di na kang pahulig sa Sabado. Way labot na. Mato pa sa Roma 6:15.
Magpakasala ba kita kay di man tayo ilalom sa kasugan kundi grasya naman palayo na dili na mahimo. Panahon sa grasya mato pang Pablo, dili ta magpakasala. Na kay di man magpakasala, di mo tuman kag sugo aron di ka makasa. Kay sumala sa 1:1, 3:4 ang paglapas sugo sa laman. Ug kung lapason ang balaod, mo resulta ang sala. Unya ang sala bayrag kamatayon. Mo na ingon ni Pablo, panahon sa grasya mo tuman tagbalaod. Dili ka mulapas tagbalaod. Ang uban lahi naman. Brad, grasya na ron brad, wa na rin napulo kasugo, wa na ni kasuguan. Imo-imor ka na istorya. Di ka na tinuod. Ingo ba ng uban, brad, pagtuon ron, luwas na brad. Wa na balaod. Imo-imor ka po na. Nga naman, kanang imong gisulti wa na sa Biblia. Sa tinuod lang. Wala magsulti ang Ginoo nga tungod sa pagtuo ayaw na magbantay balaod. Di ta kabasa na. Wala mag-ingon ang Ginoo nga tungod sa grasya mula pa sa balaod. Wala na. O wa maingon ang Ginoo nga human mo to simuhi pwede na lapas pwede na lapason ng balaod. Wala gyapon na mag-igsoon. Maunang daghan ang maimpierno. Daghan ang masayop. Tungod kay wa masabti nila unsa ang ipasabot sa balaang kasulatan. Yan pa ni usa kani nga requirements. Mateo 24 versikulo 13. Ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Mao na katapusan requirements. Ang kasuguan, ang bautismo, requirements sa langit. Apan ang katapusang requirements, kanang paglahutay. Kay bisan pag nagbantay kag balaod sa Ginoo, bisan pag nabautismuhan ka, nagbantay kag mga sugos Ginoo, 20 ka tuig, wa ka makalahutay ni undang ka papangalaga sa Ginoo, dito ka maluwas. Mao na ang katapusang requirements sa kinabuhing dayon, mao ang paglahutay. Paglahutay sa pagkamatinumanon, paglahutay sa pagpangalagad, mauna ang katapusang requirements nga mulahutay kita. Kaysa ako nag-iingon, bisan pag lagi ng matinumanon ta, 20 ka tuig, 30 ka tuig, kunya wa ta kalahutay, ni undang ta, human pag undang nato, gilapas at ang balaod sa Ginoo, una natsambahan nga namatay ta, o di kita malagi. Ezekiel 18:24. Kung ang taong matarong mutalikod sa iyang pagkamatarong o magbuhat og daotan sama sa gibuhat sa mga taong daotan, siya mamatay sa iyang sala. Laliman ka. Og ang iyang maayong buhat, matarong nga buhat, di na nako hinumduman. Una nga ang katapusang requirement sa kilangit, mao ang paglahutay. Muna mag-igsunan, sige ingon ako, nga, ari ka sa kang Kristo o katong Nicodemo, ingon si Kristo, gawas ko ng tao igaanak sa tubig o sa Espiritu. Dili siya makasulod sa ginhari as langit. Kung sa man ang ianak sa Espiritu, amot ipasabot ang dunay kabaguhan sa kinabuhi. Makita nato niya ang bunga sa balaan ng Espiritu. Galatia 5:22, 23, ang bunga sa Espiritu mo, ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuanguron, kaaghop, pagpugong sa galingon, pagkamatinumanon, nga sa maong mga butang, walay kasuguan ng kabatok. Tanawara, walay kasuguan ng kabatok. Abuti pasabot, manghigala. Nga human ka na bautismuhi, mutuman kag sugo. Ang uban lahiman, human og bunyag, ang kasuguan supakon man. Suway na da. Kinahanglan daw nga humas bautismo, naan diha ang pagkamatinumanon. Naan diha ang pagkamaluluyon, pagkamaayo, pagkamaaghop, pagkamapuanguron, pagkamapunganon, nga sa maong mga butang walay kasuguan na kabatok. Nga dili maal kontra ang balaod sa Ginoo. Kanang panahon na daghan man nabunyagan, apan di kontra nila ang napulo kasugo. Daghan ang nabunyagan karon, apan ilang gikontra ang adlaw Sabado. Ilang gisupak ang adlaw Sabado.
Nabunyagan sila, gisupak ang anong Sabado. Nabunyagan sila, gisupak ang napulo ka sugo. Nabunyagan sila na ngaon og mananap nga mahugaw ang pangutana. Unsaon pagkaluwas? Dili. Kasi mingon mo nga, sa man ang timbangan, maghukom man. Wa sa tambang hukom. Biblia ang naadiha. Biblia ang nag-ingon. Ako lang gibasa unsa naa sa Biblia. Kay matod ba sa Kairas 8:16, isulti ang tinuod ngadto sa imong isig katawo. O ganing gisulti nako, tinuod gini. Mao nagiingon ba ni Kadalyo, luoy ko nung SDE kay wa kuno tagaig bili ang dugo ni Kristo. Bisan kuno gibungkag ng kasuguan. Pastilan wag kasabot. Tinuod na nga gibungkag. Tinuod na nga adunay kasuguan ni gawala didto sa cross. Apan dili ang napulo kasugo. Dili ang Sabado. Dili ang mga mananap na mahugaw nga atong mahugaw wa toy labot sa kamatayon ni Kristo. Kaya uban mga wali magud nga ay hinlo naman ang mga mananap nga mahugaw bra kay matayan mas Kristo. Apo na mabasa. Asa po na mabasa nga si Kristo na pagkamatay alang sa mananap nga mahugaw. Di mo kabasa na, hunahuna ra man ninyo na. Muna magigsunan nga ang bautismo requirement sa langit. Ang napulo kasugo kung kasuguan requirement sa langit. Ang mga buhat nga maayo requirement sa langit. Ang pagkamaayo, pagkamapuanguron, pagkamaagho, pagkamatinumanon, pagkamaluluyon, partner na sa bautismo. Partner na igsuon sa pagkamatinuman, kasuguan, partner na sa bautismo. Mo na giingon na mga kaigsuonan. Karong panahon na daghan mga nabunyagan, pero mga bati lang batasan. Sa tinuod na. Nabunyagan sila, dalo lang. Why dalo nga malangit ba? Muna nga gawas sa pagkapandinumanon sa kasuguan, kinahanglan na maapil ang atong kinaiya o atong batasan. Kaya naadiha, matupadiha nga. Nataw ka sa tubig o espiritu. Nabunyagan ka, unya makita iya ang bunga sa espiritu. O sa bunga sa espiritu, ang gugma, kalinaw, pailo, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamaaghop, pagkamatinumanon, nga sa maong mga butang walay kasuguan ng kabato. Nakaron, usay metabo. Kung ang atong batasan ang kinaiya dili mga usam, hibal-i, hukman ta sumala sa atong kaugalingon nga binuhatan. Muna'y usam ang higalan. Mo nag-iingon sa Jeremias 3:4, usba ang inyong binuhatan o ang inyong gagawian o kamo, papuyon ko niini napita. Ang makapuyo sa langit, ang tanang matinumanon sa balaod sa Ginoo. Ang makapuyo sa langit, kadtong mga batasan nga nangausab, kadtong batasan nga nahimong maayo na. No? Mo na makapuyo sa langit mag-igsunan. May pagtanaw ni Brother Wenceslao Binuya na nakaroon sa harapin na limot kasi ipulian ni Sambuanga malipit. O usab ni Sam Cam maayong pagtanaw diha, no? Naman sa buhol ni si Sam Cam og Cebu ba kani. Okay. So, sunod magkaigsunan. Atong una-unaon nga ang bautismo hugas og sala. Mo ni pinakaklaro. Mo man gani nga ang Ginoo naghatag nato og saan sa Isaias 1:18. Umari kamo usahan ta pag-usa nag-ingon ng Ginoo. Bisag usa ka pulas imong sala, papution sama sa nibi. O bisag lubos mapula, papution sama sa puting balhibos karnero. Ang buti pasabot sa bersikulo nga ang tanang magkasasala karon na ipaglaom adunay pasaylong ihatag sa tanang nakasala. Bisan mag-unsa kadako na sasala adunay pasaylong. Apan hinumdumi ang giingon sa Dios, usahan ta paghusay. Ang buti pasabot
nga ang atong mga sala atong isitol. Asa man isitol atos Ginoo. Kung saon pagsitol naay gitudos Biblia nga ang atong sala mahusay ni siya may gitudlo ang Biblia. Una, Buhat 3:19. Pag inursol kamo og pamalik na kamo kaniya aron mapala ang inyong mga sala. O ang panahon sa kahayahay magaabot sa sulod ninyo. Sa ato pa, una ang tao maginulsol. Ang sala inulsulan. Muna'y unang himuon sa tao. Gawas sa paginulsol, napailayang buhaton. Uno Juan 1:9. Ang atong sala isugid nga tos Dios kay iya na pasiluon. Ayaw isugid sa pare. Kaya walay pare, walay authorize ang pare nga pasailog sa. Ang tao mo pasailog sa kung nakasahan nimo. Pero wa kakasahan niya ayaw pagsugid. Ngano man? Ang gilapas sa tao karon napulo ka sugo. Og ang napulo ka sugo ang tagiya na ang Ginoo. Og kaysa may tagiya, ato ka musugid sa tagiyas balaod. Ayaw sugid sa pare, ang pare dili matagiyas sa sugo. Walay tao nga makapasaylog sala nga wa magkasahaan nimo. Kita makahimo sa papasaylog sala kung kasaha nato ang tao. Pero kung gilapas nato ang balaod sa Ginoo, gilapas nato ang kasuguan, gilapas nato na pulo kasugo, adto ka mangayog suri sa Ginoo. Sunod, Buhat 22:16. Unsa pay imong gipaabot pabunyag na aron maugasan kasi imong kasaha. Sa ato pa kanang tulo ka paagis paghusay himuon nato. Ang sala inulsulan, ang sala isugid sa Ginoo, ang sala hugasan pinagis bautismo. Umas bautismo magsunan, iapil ang pagkamatinumanon sa kasuguan. Sunod, iapil ang paglahutay pagpangalagad sa Ginoo. Ano man? Bulahan taong namatay nga nangalagad sa Ginoo. Walay tao nga makatog langit kung manilapason. Apan bulahan tong tao nga namatay nga nangalagad sa Ginoo. Mo ni nindot mga iso. So, ako balikon alang sa mga viewers na to, manatanaw ang atong live ato lang i-share. Aron daghan hiyoon ang masayon sa kamatuoran. So, requirements ang bautismo sa kaluwasan. Apan daghan ang nabunyagan nga di maluwas tungod kay humas bautismo wala mo tubang na pulo kasugo. Humas bautismo wa ni paulig Sabado. Humas bautismo lapas sa balaod usang pagkaluwas niya. So ang maluwas katong nabunyagan nga nagbatinumanon sa kasuguan sa Ginoo. Moto siya ang maluwas. O katong namatay sa pagkamatinumanon, moto siya ang maluwas mga kaigsoon. Una nga, salamat sa mga magtanaw o sa pagtapos mag-ampota. Minahan nga doon, sa ikaw sa mga langit, salamat hindi ka buntagon Ginoo. Kaya kami sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalingin ni Amahan, ang mga katawang namin na nagtanang masabtan ang kamatuoran. Pasiluwa kami sa among mga sala. Amang isalig, pinagila, magsinbog tong anak na among luwas. Pero sa ngalas, dibangan, sa katurungan, ako si Brother John Dilipinyang kaninyo. Nga ang pagbutiyag sa kamatuoran, matod sa kaluwasan, apan ang pagtipig sa kamatuoran, may krimen sa katawan. Nagkasalamat, may bundag, God bless you, babay. Bersikulo lang, walang personal.